Nakauli na dahil gikan sa kuan guys, gikan sa pasagidang papa. So matog kahimtang si Mario. Damo ka girl. So dahil jang ilang binuhat guys na. Taka. Mani. Kaka. Anja. Kani. Muraw. Bis. Kansya na. Ano kansya? Anja. May bak. Tapos kutsi sa kaingari. Dan on mo na sa shop. Anja. Sa nonis. Ganina, ginatag pansit na. Daghan lang. Napayamang sa pansit na. Ay, pag-atay ni. Di man na-atay. Hindi ko mukha nung ganyan. O sa akong Ang buko, taro nga. sa pananaw na ko og sa kuwang pananaw tanaw ko nga atay ako din ang Di man na-atay. hindi ko. Hi guys, karon di ay agluto de ko og na pud kanang utan, utang Bisaya di Unja, ading itakleban ang kutsilyo kay bawal man dai ni. Naghiwa ko guys og kuan sa yuti. Kubasa og kuan kanang nay tawong. Kanay pakita ang naong guys kay garbing tasan nagang lieg. Ikaw, nagniwang ko guys, perting niwangan ha, ron sa gibating sakit, ja. Medyo karon naka istorya na gamay. Sakit gyapon guys. O sige lang, kay bawa ko nga, adyo ako danis Ginoo. So kinahanglan kong mukaon og kanang kuan guys, utan. Kay kanang naay, murag di ko siguro pwede mo kaag garni o labi nagmanok, kay des niagi, nabugkat siguro ko. Kaan ko garni, ja. Sus, grabe. Kalit ko ganiwang. Grabing gamajan na sang naong. Diya ka nang naay. Kondemi ka nang naay utan sa laman. Ganahan ng pagmabata na nigutan. So, namalik nigutan guys. Mao ni nga, madaot po di utanon. So, mao ni hanang gi hiwa. Dara ba ito niingin di ay nga sang vlog hapon nga. Kinanglan ko no magbangan ko no bukog magluto. Nagluto mga si Mim gapon og beef steak nga si Charlie nagluto kay des naging adlaw di ko kabakod sigara ko higda. So sila nang lihok luto limpyo pakasiro inday tanan sila sa boboy duha tinabangay sila. Unja ako karon medyo lisod sila man tagigda. Unja og di pug ko magluto guys iko ka kuan di ko ka kaano utan og di ko magluto utan. Yuk, nanti mau imundungkan apa kita? Ngaway now? Mata dito. Mana pwede na? Paano? Oh, nakapagday na. Kanang itabunan ng kutsilyo guys kay kanang masayang lagi aguan kanang ahang mga vlog kay di lagi sa monetize basta kay makita sila ng kutsilyo. For sure na laman nga kuan na lamang kita kliban gadzud kay isod nang pabalik-balik pa taog kuan edit. Diyan nato niingon nga kananay babangalan ko nagbuhok. Si Mim nagluto diha di man sa magbangag buhok. Among giluto dari, kami kamera pa imo kaon wa lagi buhok mahagbeng. Kay kamera pa mga ang upat. So mana ni guys, agahang nahiwa. Di So karon magawas ko kamangita ko dito green. Kay lisod og kanira pud butangan jud nahog.
lugbati di gani kanang ganas. So guys, asang adug hugas kay ba sinugdan ni spray ning mga kanila binaning taong. So man ni hugasin na asa nagihiwa asang hugasag balik. So guys, di man ta ko magpakita niyang naon kay grabe na dinahang tasas ang liog. Kinagniwang lagi ko kay hindi ko kadto kakaon. Ja, pero ko kuagot bil kada buntag. Ja, kuan kanang nay. Pila ka adlaw si Marjorie na pa-vlog sa puro repost vlog na to ang ipang-upload tong ni Agi. Kay di na kaya. Ja karon day guys, magawas ko kay mangita ko dadtog kanang kuan. Mangita ko og saya daning talbos sa kamote ug di gali talbos kuan. Basta kay mga green kay naman yung mga tinan mo tus gawas. Ja guys, sakahiwa na di ko panakot. Ta magawas ako ron nagmandaan ni. Nara mas kilid gid to sa among gawas sa among padir. Ja guys, diyan na. Kuan ni kanang nay talbos sa kamote ug talbos pa sa lugbati. Asa nga jud hugas. Ja guys, na mga niingon nga nung ako nagpa-check up. Na mga ning comment sa alaging vlog. So nagplano mi guys nga modog Cebu. Kaya namin nakita na tong doktor nga unsa tong doktora day? Kuan. Baningan si Migo okay to? Kuan. Doktor guys nga gikan sa Harvard. Di. Asa to ning graduate daghan sag nahibawan guys. Kuan Basin siya. makita ni ang gums. Doctor of Oral and Maxillofacial Surgery niya kuan double qualified in medicine and dentistry specialist. Ano siya? So kuan guys, Kuan na siya. Oral and Maxillofacial Surgery. Kuan siya completed specialized training to treat injuries, diseases, and birth defects in both bone, soft tissue of the face, mouth, and jaw. so mato guys. Mura ka man ang doon pero grabing mahalaga nang kuan. Tag 3,000 ag check up. So waya na ha guys kay mura karang gisira niyang gibati di ta ka likog tareng kay grabing kanget-nget. Maawa na ko sang mag-vlog sang nang kay perting gamaya na. Diyaman na niya hananggi kuan, hananggi himay-himay ni mga green. So gahapon adlaw guys. Wadto ko ning bakod nag-share ko igdag nang lihok dari kusina. Si MM nang kwas iro nang kwas tais iro nagpakas iro nagdutog sudan. Naghugas ag tilabangay sila sa buboy pakaas iro pilay ang iro daghan mig iro. Bisag kaso guys, ja karon ning kuan ako kanang nay bisag kaso magsigigda gapon na jud ha magwanta. So nagainit tadi kog tubig. Asang ilunod ni mga panakot. Nana ni kuanda ni kanang naay tangad. Ang dinang tangad wa panahon na tanom ani nila mo jud na panakot. So gidana na daris among butuan ni mga kuan guys, mga tanom. Ilunodan ni buko naman kay ganina pa man nagita kaang. So sabayan na guys, magdenga naman ni maluto. Kato din naging adlaw guys, ng pahit sa imi mo ka nang lichong baboy. Para pang i-share ninyo. Nihilak ko guys. Kay grabe ng katasa. Mumukad akong luto. Diyan mo ragang paminaw. Ang lamya kay lichong baboy good. Hanas dung hinukad ang labang gibizaan kay di masud kaya na ngangagang baba. Hanas lamang dung gihilak. Grabe gadzag ang ibati. Karon di naman kumaikagdan ng mga karni-karni. Kay mga lagi ito ng tilaw ko gamay. Kamera, salat sang hiwa. Ato pagkagabi, ngat-ngat na po. Kung di siguro ko po kanong karni. Muna nga magwanta sa laman sa tadaning utan-utan. O kwan guys. Kanang na luto. Butangan naman na tubig. Dapat ang asin gamay.
Diyan naman may quaker oats, pahit mako quaker oats, pwede na quaker oats basta kay dili kay sa jugog mga gahi aron. So kani sabaw na payaha guys, o katong green, kani mo na niya nga kuanan jawa kajo ni kajay kanang nay magic sarap, putangan na asin gamay o kanang nay bitsin pud gamay kay palasa ra. So mala ni Ako lang limutan na ng sabato yung ako pag-iwan. A few moments later. Hi guys, good morning guys. Tara guys, padong Miss GMP. Ja. Gini dan sa lagi video. Luto kay pagpansin. Pansin pahan. Kapi lagi request kapi ug kana na. Buwan nga iprito na daan. Uy, madali. Dito sa ko. Hallelujah. Oh. Hi guys. Hapon. Nakauli na dahil gikan sa kuan guys, gikan sa gidang papa. So matog kahimtang si Mario. Damo ka girl. So dahil jang ilang binuhat guys na. Taka. Man. Kaka. Inja. Na, kani. Muraw. Bis. Kansya na. Ang kansya. Inja. May buwak. Tapos kutsi sa kaingari. Then, on mo na sa shop. Inja. Sa nonis. Ganina, ginatag pansit na. Daghan lang. Napayamang sa pansit na. Ay, pag-atay ni. Di man na-atay. Hindi ko mukha nung ganin. O, sa akong Ang buko, taro nga. sa pananaw na ko, o sa kuwang pananaw, tanaw ko nga atay, ako din ang Di man na-atay. hindi ko. Oh, kabalo ka. So, manay guys, so dito anak ko naka-vlog, bawal. Hindi pwede mag-vlog dito. So, okay na lang papa. Okay na kayo. So, guys, so nais nilang mga trabaho. Nilang mga module dito, kalingawan ni nila.
Yeah.